Kanina pa tayo nag-uusap, wala ka ba talagang planong magbayad? Nasa katinuan ka. Pero sa ginagawa mo, daig mo pa yung taong may sayad. Huwag kang magbingi-bingihan. Huwag kang magbulag-bulagan. Huwag mong sagarin yung pasensya ko dahil yung pasensya ko meron ding hangganan. Nung umutang ka sa akin, inunawa kita. Pinagbigyan. Di ako humindi. Pero bakit nung sinisingil na kita dahil kailangan ko ng pera, ako pa tong hindi marunong umintindi? Nagtatrabaho ako para sa pamilya. Kahit mabugbog maghapon ang katawan ko. Kumakayod ako ng marangal at hindi ako nagtatrabaho para sa katamaran mo. Ginigising mo ko madaling araw, kahit tulog na ako. Dahil sa pakisama ako naman, bumabangon pa. Gusto kong sabihin, pero mas gusto kong maisip mo kung nakakaisturbo ka na ba. Pinautang pa rin kita. Second, I'm freaking it out. Cause I wasn't trying to touch it, I was peeping it out. She turned around and was trying to put my dick in the mouth. I let her. Sige lang mo gingon na mong dila kay gahi. Suya na mo amo a pinakagahi. Among braso ba pinakagahi? Pero kasing-kasing na mo humok di siya gahi. Bisaya ko.